May gabi na itong tanan sa masagihapon. Ano yan usap kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. O sa masagihapon ako manginaot nga sa kanunay. Kitang tanan nga nasa sulod sa panimalay, labi na sa nakabatian ni karon. Ako manginaot nga kanunay na atas sa mga maayong kahimtang na panglawas o kalinaw sa pagpuyo uban sa pamilya. Mahinangpon kayo nga manmati sa pulong sa Dios. O madasigon kayo nga magabasa sa kasulatan. Kay nasayod naman ta nga ang atong paglaom na radiha. Gawa sana wala na tay lain nga importante kayo nga angayan nga masayran kundili diri sa kasulatan. Kay mao kini ang maghatag kanato og hatod nato sa kaluwasan. Kay nag-ingon man ang kasulatan nga ako ang dalan, ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Walay makaadto sa amahan kundili moagi kanako. Mao ni nga ang kasulatan kini mo'y maghatag nato og kaalam ug maghatod nato sa kaluwasan pinagi sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Sumasa ako nakita, wala na ilain gikinahanglan. Wala na makinahanglan og lain pang libro nga ato apang tan-awon o sayron aron makahatod ka nato sa kaluwasan. Wala na ilain. Kay di magini ni madugangan. Walay kadugang ang tao ani. Ang atong kaugalingon nga panghunahuna walay gamit kanang atong kahibalo. Giingon lang sa kasulatan nga kabuangan alang sa Dios. So tin-aw kayo nga ang kasulatan nagapadayag nga bisag unsa pa ta ka maalam aning kalibutan dili gina magamit sa mga espirituhanon nga mga bahin. Kay ang kaalam ni ining kalibutan na iya ra sa kalibutan nga gibutang diri. Magamit sa abilidad sa pagpanarbaho, sa pagpanudlo, sa tanan nga naa sa kalibutan. O kini mga kahibalo nagikana sa mga tao nga nagauna po nato. Ang kaalam aning kalibutan. Sa mga ang espirituhanon nga mga butang ato po ning nakuha sa mga tao nga naguna kanato. Sama aning mga apostoles wala nila sila ra gyud ang atong nakuhanan ni. Sila mo'y naghatag nato ani sa mga impormasyon nga kay sila man ang gisugo. Ug mao ni nga gisulat ni siya aron may magtudlo kanato. Ug ang ilang pagpanudlo kung unsa man ang pagpanudlo sa unang panahon sa buhi pa sila mao gihapon ni og nagpadayon hangtod karon sila gihapon ang nagatudlo kanato. Mao na nga giingon sa kasulatan nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Kung imong tan-awon o maghunahuna ka og lisod o maghunahuna ka nga wa kay kakayahan ina na mahimo nga dili ka makabuhat. Pero kung doon na kay pagtuo niya isalig nimo sa Dios, diha ka makabaton og kasiguruhan. Wala kinahanglan na atong panghunahuna, dili ta makadugang ani. Dili ta makasaysay ani. Mao na gituluan ang tao nga mabulahan, nga hingpit nga pagpaubos. Nga moangkon nga walay kahibalo, mao na gipasabot sa kasulatan. Ug mao na nga ang mga pag-antos, mga pagbugal-bugal sa gubanguna sa katauhan sa Dios. Kaya ang kalibutan dili man mudawat sa mensahe sa mayong balita. Sa mga si Kristo niari sa iyang niari sa kalibutan ngadto sa iyang kaugalingong katawhan apan wala mudawat kaniya. Apan kadtong misalig kaniya nahimong mga anak sa Dios. Nahimo silang anak sa Dios dili sa tawhanong paagi kundi pagbuot sa Dios. Ug mao ni nga kasulatan mao ni ang nagatudlo kanato. Nga kinahanglan ta mamati ani mutuo ug mutuman. Gawas na ni wala na ilain. Ug akong basahon kini karong kahimtang sa tao nga usaon pagsulod o kinsa among lisod makasulod. Makasulod ba ang kung kita bahandianon? Magamit ba nato ang bahandi? Dili. Kay sumala sa Mateo 16:26.
unsay kapuslanan kung maangkon nimo ang tibuok kalibutan apan kawad-an ka sa imong kalag. Wala ikabugti bisan unsa. Mao na nga kinahanglan ta magkat-on sa hingpit nga pagpaubos ug mobasa ta sa kasulatan aron ta matuluan sa ngayon buhaton. Mamati ta sa kasulatan kung unsa ang gisulti atoan ning sundon ug tumanon kay gawasan ni wala nay lain. O kining mabasa nato diri sa Marcos. Kining Marcos 10. Paminaw na to ning mayohan. Marcos 10:17. Ang dato mo ni ang atong mabasa niyo. Kini mo ni gipasabot. Paminawa og mayo, masabtan na to ning mayo. Dili na kinahanglan i-explain pa ni og tao o isaysay og tao. Kaya ang kasulatan tinaw kaayo. Kay sila mismo nagasulti, kami walay gisulat nga dili ninyo mabasa o masabot. Masabot yun kayo ang kasulatan. Pero kung mayo ka nga sabto nimo, di gyud ka kasabot. Pero kung mutuo ka, tungod kay kini gisulti tinuod man, dawaton pinagi sa pagtuo, mao na makasabot ang tao. Pero pagsabot ang gikinahanglan unya uli pagtuo, pakyas ta na. Ug mo na itong mabasa. 10:17 sa Marcos. Sa dihang mulakaw na unta si Jesus, may tao nga midagan ngadto kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug nangutana. Maayong magtutudlo, unsa may kinahanglan nakong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon? Nangutana si Jesus kaniya. Nganong niingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawa sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pagbutang-butang, ayaw panglimbong, tahor ang imong amahan ug inahan. Mo ni gisulti ha. Gitawag si Jesus og may magtutudlo pero gihimo niya ngoy bili ang maong pulong. Mo na niingon si Jesus para makasabot tag maayo. Tinaw kayo, usare maayo ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo. Mo ni timan-an nato. Mitubag ang tao, magtutudlo nagtuman ako. Niining tanang sugo sukad pa sa akong pagkabatanon. Sa 21, mitutok si Jesus kaniya uban ang gugma og namulong. Usara kabutang ang kinahanglan nimong buhaton. Lakaw og ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang bahin ngadto sa ang mga halin. Ihatag ang halin ngadto sa mga kabos ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya balik nganhi og sunod kanako. Sa pagkadungog sa tawo niini, naguol siya og masulubong ni biya kang Hesus. Tungod kay dato man siya kaayo. Pagkadungog niya sa pagkadungog sa tawo niini, naguol siya og masulubong ni biya kang Hesus. Tungod kay dato man siya kaayo. Si Jesus, miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an og milingi si Jesus sa iyang mga tinun-an og miingon kanila, lisod gayud alang sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Nakurat ang mga tinun-an sa pagkabati nila niini. Apan nipadayon si Jesus pagsulti. Mga anak, lisod gayud ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon pa sa usa ka kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa pagsulod sa usa ka dato ngadto sa gingharian sa Dios. Mo ni pasabot tungod kay dato man kay siya nasubo nga wani siya katuman sa gisulti ni Jesus. Mo natin lang kayo kini usa lang ni sa gihatag nga gipasabot para ang tao musalig gyud siya. Nakurat ang mga tinun-an sa pagkabati nila niini. Apan gipadayon si Jesus pagsulti. Mga anak, lisod gayud ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon pa sa usa ka kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa pagsulod sa usa ka dato ngadto sa gingharian sa Dios.
Nahibulong pag-ayo niini ang mga tinunan ug nangutana sila kang Hesus. Kung mao kana kinsa man di ay ang mga luwas. Mitan-aw si Hesus kanila og mitubag. Dili kini mahimo sa tao apan mahimo sa Dios. Kay ang tanan mahimo man gayud sa Dios. Mo ni nga ang tao pagkadungog niya nga ibaligya nasubo siya og mayo. Ug mo ni gisulti ni Hesus diri sa Mateo 6:22. 6:24 mo ni nga atong mabasa sa 6:24. Ang Dios ug ang bahandi. Dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon kay mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon. Unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Mo ni gipasabot ngano nga ingon adto ang mga pangutana, ingon adto ang pagsulti ni Hesus, tin-aw kay nga masabot nato ang kasulatan. Mo ni nagsulti nga dili mahimo nga ang tawo maulipon sa duha ka agalon. Mo ni gipasabot ani. Og mo ni gipasabot makaw dili mahimo nga ang usa ka tawo maulipon sa duha ka agalon kay mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon. Unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Mo ni siya ang gipasabot. Atras ta diri sa 5 sa 6:19. Sa 6:19 mo ni siya. Mga bahandi sa langit. Ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta. Kay tay-an lamang kini ug kutkuton sa anay ug kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dito sa langit. Diin walay taya o mga anay nga makakutkot niini ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi ato sa bito ang inyong kasing-kasing. Mo nagipasabot diri sa kasulatan nga ingon ani ang mahitabo sa tao nga dili kita mahimo nga maulipon sa duha ka agalon kay mao ni gipasabot diri sa unang Timoteo. Sa unang Timoteo mo ni ang atong mabasa. Unang Timoteo sa 6. Unang Timoteo. Mo ni sa atong Unang Timoteo sa kapitulo 6, versikulo 7. Ug mo ni ang atong mabasa. Unsa ba atong dala sa pagkatao nato dinhi sa kalibutan? Wala. Ug unsa may atong madala ini kamatay nato? Wala usab. Mao ni siya ang gikinahanglan sa tao nga makontento ta sa naa nato. Mao ni ang gikinahanglan kay ang atong kinabuhi aning kalibutan na lumalabay lang. Magpuyo ta aning kalibutan na og mubo lang nga panahon. Apan ang pagtigom natong bahandi dito sa langit. Mao na nga walay katapusan na siya hangtod sa kanturan. Mo na dadon sa tanang hari sa kalibutan ang kabantog o nga bahandi. Kung sa bahandi, katong giingon nga pagtigom ka mo og bahandi alang sa inyong kaugalingon dito sa langit. Din walay anay og mga taya nga makakutkot ini. Mo na sa atong pagkinabuhi. Ug mao ni gipasabot diri sa Mateo. Gipasabot diri sa Mateo nga mo ning atong mabasa. Sa Mateo 6:24, Mateo 6:25. Mo ni atong mabasa. Tungod niini sultihan ko kamo. Ayaw kabalaka unsay inyong kanon o imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibiste. Dili ba mas bilinhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa biste? Tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas o mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Dili ba mas bilinhon pa man kamo kaysa mga langgam?
Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitason sa inyong kinabuhi, pinaagi sa pagkabalaka. Muna nga dili ta angay mabalaka kung unsa ang atong kahimtang ning kalibutan. O nga nang mabalaka man kamo sa inyong ibiste, tanaw giun sa pagpatubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago aron makabiste. Apan sultihan ko kamo nga bisan gani si Solomon nga dato kayo. Walay sapot nga sama katahom sa usa ining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon, apan sa sunod adlaw sunugon ra, kamo pa kay dili bistihan. Pagkagamay sa inyong pagtuo. Muna ang pagtuo lang o pagsalig ang gikinahanglan. Busa, ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kini mga butanga mo igitinguha kanunay sa mga dili magtutuo. Mo ni makita nato ni sa akong pagkinabuhi sa unay nga kalibutanon mo ni tinuod siya nga nakinabuhi nako nga mora na gi ambisyon kanunay mga butang aning kalibutana. Mo nang gikinahanglan gid ta makat-on tag maayo. Busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kining mga butanga mo gitinguha kanunay sa mga dili magtutuo. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit na sayod nga nakinahanglan kamo niining mga butanga. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios o pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Busa ayaw nakabalaki ang mosunod nga mga adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na puni ang suliran sa matag adlaw. Mo ni siyang kinabuhi nato aning kalibutan. Nga makatunta sa kasulatan. Kay kung sa atong pagkinabuhi lang kalibutanon, mao na kanunay nga naa sa mga pangandoy ambisyon sa kinabuhi. Pero kung makinabuhi na to nga espirituhanon, madaog na to ni siya, maangkon na to ni siya. Pero dili ta mabalaka kay ang kinahanglan pahari ang Dios ug pagkinabuhi uyon sa iyang kamubuton kay ang ubang butang mga ipagadugang ra. Mo na nga dili ta mabalaka ug ase kanon o ibiste. Kay ang atong amahan nga naa sa langit, nahibalo nga nagkinahanglan ta ang mga butanga. Kay siya man ang nagbuhat sa tanang butang. Mo na nga ug unsa ang gisulti sa kasulatan, kinahanglan makat-on ta ni. Mo na gikinahanglan hingpit ang pagpaubos. Kaya ang atong kinabuhi aning kalibutan na bisan unsa ka pagkadato. Mo na balik ko na ko pagsulti ganina sa 16:26 sa Mateo, usa may makuha sa tao kung maangkon niya ang tibok kalibutan. Apan kawad-an siya siyang kinabuhi. Wala. Wala tay kabugti bisan unsa mga butang aning mga kalibutan na aron mabawi nato ang atong kinabuhi. Mo na kinahanglan ang tao masayod aning tanan. Masayod ang tanang tao sa paagi sa Dios sa pagkinabuhi aning kalibutan. Mo na gitudluan sa Dios ang tanang tao. Pero nasayod ta nga daghan ang dili mo dawat ani. Mo na giingon sa kasulatan nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta butuman sa nahisulat. Kini garantisado na siya. Ug doon natay mga mapaabot nga dako kayuhan sa umaabot nga panahon mo na ang mga saad sa Dios. Mo na gisugdan diri pag saysa ni Kristo nga pagkakita, pagsulti niya nga ibaligya ang imong katigurian ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Nasubo siya. Kay dato man kay siya. Mo to niingon si Kristo pagkalisod sa usa ka dato sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon pa ang pagsulod sa kamilyo sa usa ka lungag sa dagom kaysa pagsulod sa dato sa gingharian sa Dios. Kini mo ni ang mga tinuon nga gipasabot sa kasulatan. Ingon ani ang kamatuoran nga gipadayag sa kasulatan nga nganong nga gikinahanglan ta nga masayod, nganong nga gikinahanglan ta nga mobasa, nganong gikinahanglan ta nga mamati. Kay kining gipadayag ani ang pagsalig ug pagtuo ang gikinahanglan. Nga dili ta mabalaka. Kay ang atong amahan nga naa sa langit nasayod nga nakinahanglan ta aning mga butanga. Panlabaw sa tanan, parian ninyo ang Dios sa inyong kinabuhi ug pag kinabuhi uyon sa iyang kaubuton
ug ang ubang mga butang ikadugang ra niya. Muna nga pag nanata nagkinabuhi aning kabubuton sa Dios, nasayod ta nga nagatiman ang atong amahan nga tuwa sa langit. Muna nga wala tay kaangay kabalakan. Muna nga sama kanako nga makato na sa pagkinabuhi nga espirituhanon, Kristohanon, kontento na sa matag adlaw sa akong trabaho ug pili abuton, kontento na. Pero dili man makulangan sa pagkaon. Kay dili man masayang ang imuhang kinitaan. Dili masayang sa paggasto sa mga butang nga way kapuslanan. Ang imong mga buhat sa pagkamatarong tungod sa pagka-espirituhanon, yano lang kayo. Ang imong kinitaan nga bisan gamay, muigo ra na siya tungod kay dili man ikaw ang nagaplano sa imong kinabuhi, dili man ikaw nagbuhat kundi ang Espiritu sa Dios nga naa sa iyang katawhan, moto kanunay ang magagiya. O nakakutob sa mga butang nga magastuhan sa imong kinitaan, ang magastuhan anak katulang labing importante. Pero kanang mga butang nga dili na importante, dili na siya mapalabas. Muna nga ang kinitaan mapuslan gyud sa matarong nga katuyuan o paggamit sa hustong paggamit. Pero kung kalibutanon ta, daghan kayo og gastuhan ang ato ang kinitaan. Ug mo nga kanunay ta nga kulangan, kanunay nga dili kontento, ingana na ang mahitabo. Unya hangtod magmo sa kinabuhi nga paitan ning kinabuhi. Ingana kanunay atong mabati. Yun ana ang atong pagkinabuhi nga angayan natong masayran ang kabubuton sa Dios. Ug mo na nga nagsulti ang kasulatan nga kontento kinahanglan makontento. Kay unsa may atong dala sa atong pagkatao wala. Ug unsa mapuy dala nato sa atong inikamatay wala usab. Mo na nga kinahanglan makontento ta kun unsay ana kanato. Kay mobiya ta aning kalibutan na walay madala. Muna sa akong kaugalingon, no, isgutan lang nako kanang moabot sa akong hunahuna nga kanang kadato mahunahuna nako nga sayang kayo niya dato kayo ko. Moabot lang ang kamatayon unya kana ako lang naghihunahuna o bisan kita manggani makahunahuna sa kalibutan lang nako nga pangisip. Sayang kayo mobiya ko niya di man ako na madala. Pero gisulti na ko na naadi na sa kasulatan. Nga unsa may madala ini kamatay wala. O biyaan nimo ang tanabutang aning kalibutan na unya wala ka mahibalo. Na ang imong bilinan mga matarong ba o dili. Naa nagipasabot yun na sa kasulatan. Muna nga ang imong pagkinabuhi aning kalibutan na pagkabot ana sama ka lang sa nagukod sa hangin. Wala ka puslanan ang tanan. Kay ug masunod na sa mga sumusunod nimo. Kasagaran na ba aning mga kabilin? Dili man na nato ikalimod. Awayan gyud na sa mga anak. Kay nagkalayan naman to nanay mga umaga, diyan nay mga batasan nga kanang pagkabintahuso mo na diha na ang kagubot. Labi na kung dili mahanay sa ginikanan ang mga kabilin mo na siya ang mahitabo. Ingon ana mo na siya ang atong pagkinabuhi aning kalibutan. Pero kung makat-on na ta aning kasulatan, yano, magtrabaho ta nga wala mangandoy kun dili nagtrabaho lang. Kung itugot sa Dios nga naay mga butang nga moabot nimo pinaagi sa imong paningkamot, kana wala magpasabot nga gikabot nimo na tungod sa imong pakigbiso nga gusto na nimo. Tinuod kita tanan tao gusto ana ng ambisyon. Pero kung naa ka sa espirituhan ng mga butang, magtrabaho lang kasi ano, kung unsa ang moabot nimo, diha ra pud tataman. Munang angay ta mo kontento kung unsay anato. Na anato. Kay makapadato og maayo sa tao, kung kontento ta kung unsa ang naa kanato. Mao ni gipasabot sa kasulatan. Nga ang makapadato gayud sa tao, kadtong mo kontento ta kung unsa ang naa kanato. Mao na nga sa atong pakigbisog aning kalibutan na. Tungod sa mga tinguha nga masapian,
Muna nga mga tao malitag sa mga binuang kay ang salapi usaman kalitag. Muna nga ang tao mubuhat sa mga buhat nga dautan aron pag-angkol sa bandi. Ug mao na gisulti sa kasulatan nga ang salapi usa ka litag ug daghang mga buang-buang nga mahulog ini. Muna tungod sa pangandoy kanang mga kalibutanon nga panghunahuna. Mao na mabuhat, maapil sa nakalinlain, bisan pa og dato na kaayo magabuhat gyapon na unsa may hinungdan na tungod sa kahakog. Ug mao na gisulti sa kasulatan nga likay ang kahakog kay ang tinuod nga kinabuhi wala sa mga butang nga imong nahuptan bisan unsa ka pa kadato. Muna nga kung makat-od tani ug nagbarog ta sa kasulatan unya doon natay himpit nga pagtuo. Ang kinabuhi nato kanang kalibutan mawala na siya. Lahi kay dili naman ikaw magdumala sa imong kaugalingon kun dili ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Mao na nga buhat sa katawhan sa Dios sa mga tawo nga Kristohanon, espirituhanon. Makabaton ka gyud og kalinaw. Kay ang tinuod kita di gyud ta makalimot. Kay ang makabugat og maay sa atong hunahuna ug makahasol sa atong hunahuna kining atong mga pangandoy tungod sa kasina. Pangandoy sa kinabuhi mao na siya ang makapabugat sa ato ang kaugalingon. Mao na magunahuna ka, gusto ko anim, gusto ko. Inana lang ta kanunay. Di man ta makadinay na nganong gisulti nako na kay gikan ko anang pagkinabuhi. Pag-abot sa panahon nga nasayod ko, ingon ani di ang kinabuhi, makabaton ka og kalinaw. Mao na nga sama kanako nga ako inyo nakita aning maong programa sa Facebook ug sa YouTube. Tungod kay mao ni kabubuton sa Dios. Nga ang tanang tao masayod sama kanako nga nagabasa. Musulti gyud ko sa kamatuoran ngadto sa mga tao. Aron masayod ang tanang tao ani. Nga ni kaya nato ang kahakog kay ang tinuod nga bahandi ulas sa mga butang atong gihuptan. Dili ta mabalaka sa atong gikinahanglan. Kaya ang atong amahan nga naa sa langit, nasayod nga nakinahanglan ta ng mga butanga. Kaya kanang mga butanga mo na gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Mo na nga kikinahanglan ang atong paglaom dire. Kinahanglan ug unsa ang atong nabasa, tuhuan nato na nga mosulod sa atong kasing-kasing ug unahuna. Kay mao man na ang mag-aamping ug magapahinumdom kanato sa matag adlaw, matagutlo sa atong kinabuhi. Nainumdom ka, inana ang gahom sa Dios. Kaya nagpuyo man Dios ngadto sa tanang magtotoo pinagi sa iyang espiritu. O katong espiritu sa Dios nga nagpuyo sa iyang katawhan, mao toy maghatag og tinguha diri sa sulod sa katawhan aron makabuhat sa iyang kabubuton. Mo na magamit ta sa matarong nga katuyuan. Mo na makita kanang giingon nga kamo ang kahayag sa kalibutan mo. Bahandi, mga bahandi sa langit, kahayag mo ni siya. Ang suga sa lawas, ang kahayag, bahandi sa langit, kahayag, kamo ang kahayag. Kaaway, lay, manimalos, naan. Kini mo ni siya. Kini ang suga sa lawas mo ni siya. Ingon ani ang atong makita tungod kay ang atong suga, atong mata mao man ni, mo'y magtanaw. Ug ni ang suga sa lawas oh. Kini atong mata mo ni suga sa atong lawas. Paminawa og maayo. Ang mata mo ay suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, malukop sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, malukop sa kangit-ngit ang imong lawas. Busa kung ang kahayag nga anaa kanimo, kangit-ngit di ay. Unsa na lang kaha ang imong kangit-ngit. Nata na suga sa lawas. Kay kini man og unsa imo nakita, mo ni musulod sa imong unahuna tanan mao ni magdala sa imuhang lawas sa mga pangandoy kutob sa atong matanaw.
Ug mao po ni kung makakita ta sa mga basahon nga maayo sa maaning mensahe sa maayong balita, kung maayo ang atong mata mutan-aw ani, maluko po ta sa kahayag ang atong lawas. Pero kung dautan ang atong mata, apan kung dautan ang imong mata, nalukop sa kangit-ngit ang imong lawas. Apan kung ang kahayag nga anaa kanimo kangit-ngit di ay, unsa na lang ka ang imong kangit-ngit. Mo na nga wala gitay kalikayan. Kung dili ta magtagad o wala tay pakabana sa mao mga gitanyag sa Dios alang kanato, mga mao kining mensahe sa kamatuoran sa paghimo sa tawo nga matarong. Kung dili ta magtagad, wala gitay mapaabot nga kayuhan. Mo na nga nga kanunay ko nagaawhag basagin mo sa kasulatan. Sama kanimo nga ikaw labi na karon og mao pagyo imong pagkabati. Mao na ni panahon. Mao na ni ang imong adlaw sa kaluwasan. Ayo paghahiya kung makadungog ka sa tingog sa Dios, ayo paghahiya ang imong kasing-kasing. Kaya mo ni nagtagal siya adlaw nga gitawag nga karong adlaw. Mo na panahon na nga magpakabana ka, magtuki ka sa kasulatan, mamati ka, ug unsa ang imong nabati tuhui og tumana. Wala na gikinahanglan pa nga naapay tao nga musaysay o mo explain nimo sa tanan nga nasulat dire. Mutuo lang ka sa kinasing-kasing nga pagtuo. Lig-ong pagtuo matinud-anong kasing-kasing. Madawat nimo ang Espiritu Santo mo na makasabot ka. Dili na makuha nimo sa tao. Ang kasulatan mo'y nagtudlo ana sa tanang angay buhaton aron aton ang maangkon. Ingon ana kabililhon ang atong pagkinabuhi aning kalibutan. Kaya sabay dili mangandoy sama sa balikon ako pagsulti nga sa kalibutanon pa ko pagmat ko na kog buot. Tinuod nga nanakoy pagtuo og Dios. Nanakoy pagtuo tungod kay nagbata man ko sa akong katigulangan nga gitawag nila nga katong ako apuhan nga babae Diyos nun kuno to kayo. Manabtan tuog ka ng mga patay. Mao to'y buhat ato nya dalhon ko ato kanang giingon mo pangadji sa mga patay. Ingnon ko ato katulog usa diha kay pukawon ta lang ka og mahumana. Dugay man na siya usa ka oras man na siya. Makatulog ko niya pukawon po ko niya ato. Kunya kasagaran na naaman na mga kanang painit sa una biko budbud suman ina balanghoy ina mo na siya ang bingka mo ni akong na matngunan og buot. Dito na matuto ko pagtuo og Dios. O kanang gitawag nila rosaryo gitudloan ko na magluhod og alas 6. Inig alas 6 sa hapon. Moatubang atong gitawag nilag altar niya na atong mga tawo-tawo nga naapoy papel, naapoy mga tawo-tawo gagmay nagdagko gamay niya. Pero tinang mga imata hugaw kayo. Moatubang ko ato nila. Magtuto ko. Muna akong namatngunan og buot. Muna nga hangtod nagtubo ko, wala bawala sa akong unahon nga naagi Dios. Nagtubo ko nga naay Dios. Hangtod nakadungog ko sa mga tao kung unsa ang supak sa kabubuton sa Dios. Maminaw ko na. Moingon ko sa kong kagaling tinuod baka nang ilang isulti, basig tinuod na kay mubarog man pinagi aning kasulatan. Ingon na ako nakita. Hangtod nagdagan ang panahon mo na makita ko anang gitawag nila og mga debate. Diya sa personal nga debate, mandungog na ko sa radyo, sa TV, makita na ko na siya. Unya hangtod niabot ang panahon nga wala ko magdahom nga makabasa ko sa kasulatan. Ang akong nabati nga gidili tinuod yun sa kasulatan mo to pag tan-aw nako kay nituo mo ko ani. Mo to ang mga pagtuo nga walay kapasikaran o walay gihimong sumbanan sa pagtuo. Wala na gid kumutuo ana. Kaya ang kamatuoran na araman diri sa nasulat.
Mo to dito na ko nahibalo. Pagkahibalo na ko sa kamatuoran aning kasulatan mao tong kay niingon man si Kristo nga masayod kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo og kagawasan. Mao tong pagkasayod nako sa kamatuoran pinaagi ani pagbasa sa kasulatan. Mao tong nagawas yugo. Kay nituo man ko sa kasulatan. Pero dili sa ako ang kaugalingon nga pagbuot nga nigawas ko. Kung dili ang Espiritu sa Dios mo inagiyan ako aron makatuon ko. Pinagi sa akong pagtuo. Kung mo na dili ako mo inagkawas. Ang gahom sa Dios Espiritu Santo nasayod kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran mo naghatag kanako og kagawasan. Mao to nagawas ko. Dili akong kaugalingon nga panghunahuna. Ang akong pagtuo mo naghatag nako og kagawasan. Ug mo na nga sa pagkakita nako pagabasa nako aning kasulatan, nahibalo nako sa kamatuoran pinaagi sa akong pagtuo. Mo na kung ang tao magasulti nga wala masulat, dili na gyud kumutuan na. Gawas o bakak naman asya. Kay sama sa akong gikasulti. Ang tao kung magasulti ka sa kamatuoran kay ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios o mapuslanon sa pagtudo sa kamatuoran. Kung makatuon ka sa kamatuoran ug unsa imong nabasa barugan na nimo, mo na gitudlo sa kasulatan nga ang katawan sa Dios tungod sa gahom sa Espiritu Santo mao na mo barog gid dili gid siya madala sa maganoy sa mga bakak. Mo nang barog sa kasulatan. Ang mga tao nga akong matubang nga musulti, mangutana ko asa man ang mabasa. Ingon ana man ang pag-ila sa mga tao nga nagsulti og tinuod. Kay kung pangutanon ka og asa na mabasa, kung nagsulti ka og tinuod, mo na nga ako'y ilang pangutanon, ako'y moabri sa kasulatan og sila ako babasahon. Mo na ang akong nakatunan. Wala ko na makatunan ni bisan kinsang tao. Mo nagkutob sa nay mangutana. Kung unsa ang akong nahinumduman nga bahin sa kasulatan nga tukma nga itubag sa tao nga nangutana, mo'y akong abrihon og sila akong babasahon. Kato nangutana. Mo na ang uban, ang mga walay pagtuo, ingnon ko nga wala kasabot. Kinsa man na magsulti ana. Ang mga tao nga katong wala kasabot, mo'y nagsulti ana. Kanang moingog protestante. Sama na ko, gitawag kong protestante. Kinsa man ang tao nga nagtawag og protestante. Kanang pagtawag og protestante. Tungod na nagawas na sa usa ka pinulungan nga protestante tungod kay nainibuwag sa ilahang pagtulunan. Mo nagyatingkay nako sa kasulatan gisusi nako dito. Ang katong ilang gitawag og protestante nakabasa sa kasulatan ug ilang gisulti ang kamatuoran, mo tong gitawag nila og protestante. Mo magani nagipamatay na nila sa unang panahon. Kay mosupak man sa pagtulunan nga wala masulat. Kay ang kasulatan mao man magtudlo sa kamatuoran. O mo na protestante ang ilang gitawag nga dili mo tuon nila. Mo nagipamatay na ni Putin daghana. Unya ilang giingon nga mga pagano kay dili man mo tuo sa ilang katong ilang gipandala nga gipatuo di man mo dawat. Mao tong gipamatay Putin daghana ang gipamatay niya gitawag og pagano. Ang dili mo tuo sa ilang gipamatay. Mo to susi nako diri sa kasulatan. Kung diri ta sa kasulatan ang protestante kining nabasa na to diri paminawa og unsa ang mga protestante diri sa kasulatan para makasabot ang tao kung unsa ang kahulugan ug unsa tinuod ang protestante. Mo ni ang atong mabasa diri sa unang kaduhang Timoteo mo ni ang atong mabasa. Ang katawhan sa Dios sama kanako ug kadtong mga nagauna kanako ug kining mismo ang mga apostol nga mao sinugo sa Dios, mao ni ang ilang gisulti. Ang salugoon sa Dios
2:24 sa ikaduhang Timoteo. Ang sulugon sa Ginoo kinahanglan dili mangaway. Kinahanglan maluloy-on siya sa tanan, maayo nga magtutudlo o mapailubon. Malumon siya kung magmaymay sa mga tao nga misupa kaniya. Tingali hatagan sila sa Dios ug higayon sa paghinulsol ug masayod sila sa kamatuoran. O mahibalik unya sila sa maayong pangisip ug makaikya sa bitik sa yawa nga midakop ug miulipon kanila. Kini mao ni siya ang ako nakita nga mga protestante sa kasulatan. Musupak. Mo nang ang mga tao kung atubang ka ng musupak. Wa ka kasabot sa imong gibasa. Husto ang imong gibasa pero imong pagsabot dili mao. Kini usa lang ni sa kabahin nga makahatag og pabukas sa matag bata nato. Matag usa ka nato. Tan-aw nato ang protestante ug ibasin nato sa kasulatan. Kadtong nagsulti mga protestante, mo'y mga protestante diri nagprotesta diri sa kasulatan. O sa tinuod nga pagkaistorya. Sa kadaghanan nga nakalain-laing tao nga akong gikatubang. Wala pa ko'y nakita nga dili protestante sa kasulatan. Mao na ang ngayon na masayran. Masayran lang na sa tao katong mga katawhan nga dunay pagtuo. Mao na ang katawhan sa Dios. Ang tanang magtotoo dili makasulti sa mga butang nga gawas sa nasulat. Mao na nga dili kahibalong magbugal-bugal. Pero ang mga protestante, mao na buhat nila. Pulos bugal-bugal. Kanang pagtulon ani mga Biblia lang, dili na mao. Di ba na mo masabot? Nagpasabot ba na nga nagauyon? Nagasupak? O mo na. Kinahanglan malumo sa mumaymay sa misupa kanila. Maayong magtutudlo. Tingali hatagan sila sa gayon sa Diyos paghinulsol, umasayod sa kamatuoran, kung mabalik unya sila sa maayong pangisip, o makaikya sa bitik sa yawa nga midakop o miulipon kanila. Muna siya ang tanan nga kamatuoran nga gipadayag sa kasulatan. Muna nga gikan atong gibasa nako nga mga pangandoy nga ang mga dato lisod kay pagsulod sa gingharian sa Dios kay ug asa gani ang imong bahandi tuwa pud ang imong kasing-kasing. Kay mao man ni magamit sa tao sa matag adlaw nga unsa imong panginahanglan. Mabuhong ka. Pero sa mga tao nga espirituhanon, makaton og kontento sa kinabuhi. Kaya ang makapadato og may sa tao, kadtong mo kontento ka kung unsay anaa kanimo. Mo ni mabasa nato na sa unang Timoteo, mo ni siya atong mabasa. Unang Timoteo 6, kapitulo 6, versikulo 8. Busaangay kitang makontento kung magkakaon og kabiste. Kaya makapadato, ano sabi ito na lang, pagkabadato, palibutan, unsay atong madala. Hino nang riyon, makadato gipay sa tao kung siya kontento lamang. Muni siya. Makapadato, hinoon ang relihiyon makapadato gayon pag-ayo sa tao. Kung siya kontento lamang sa anaa kaniya. Unsay ang atong pagtuo, mao ni makapadato og may sa tao. Kung kontento ta kung unsay anaa kanato. Ang atong pagtuo, kay labaw pa man ni sa bahandi. Unya, ang tanan mga garantiya og pasalig sa Dios. Unaha pag pariya ang Dios o pag kinabuhi-uyon sa iyang kabubuton o ang ubang mga butang igadugang ra. Kaya mao ni makapadato sa tao kung mo kontento ka kung unsa ang naa kanimo. Ingon ana ang angay natong makatunan sumala sa gipadayag sa kasulatan. Mo na nga kanunay gyud ko nag-auhag, balikon ako pag-ingon nga kitang tanan
Kamo tanan nga makabati ani nga programa, basagin mo sa kasulatan. Kay kita ang magbuhat sa atong kaugalingong kabulahanan. Wala tayong mapaabot nga kabulahanan gikan sa tao. Kay ang tao, kung musalig ta sa tao, mo na makapalaot na to. Mo na masayod na ka. Kung mabasa ka sa kasulatan, sundo nimo ang tanan nga ipabuhat, nga angayang buhaton, dito na makasabot. Unsa ka, makaila ka, ug unsa ka, ug kinsa ka. Una, makasabot ka sa dagan, makasabot ka sa mga tao nga iyang utubang makaila ka kung kinsa sila. Dili na sa tawhanon nga kahibalo, kundi tungod sa gahom sa Dios. Muna nga ang tanang mga butang nga gibuhat sa Dios dili gyud matukid sa tao. Dili gyud matukib sa tao bisan unsaon. Muna ang mga tao nga magpasipala ani, magpadayon na sila sa ilang mga buhat. Kay dili man sila mapasaylo sa Dios. Muna musulti na lang na siya kutob sa ilang abuton sa una-una, ug ang pinakadaghan nila nga buhat kana yung pagpangyubit, pagbiay-biay ug pagbugal-bugal. Pero sama sa akong gikasulti, dili gihapon ta makaila na o makasabot kung dili patahingpit ang atong pagtuo. Matinud-anong kasing-kasing ug lig-ong pagtuo muna ang gikinahanglan. Mao na kung makita sa Dios nga mauna ang ato ang pagkinabuhi, mao na magpadayag siya ngadto sa mga tao nga nangita. Kay ang mangita makakaplag ug ang mangayo hatagan ug ang nagtuktok abrihan. Mao na pangayo kay tagaan, pangita kay makakaplag, pangayo kay tagaan ug panuktok kay ang pultahan ablihan alang kanimo. Muna dili nato na makita tanan nga gikinahanglan ug unsa ang nakulangan, pangayo kay balo, kaalam ug maangko na sa tao. Kay ang Dios maluluyon ug mahinatagon sa tanan, kay mao ni tuyo sa Dios ug gusto sa Dios nga ang tanang tao mangita kaniya, sumala sa buhat. 17:26 mao ni ang atong mabasa sa buhat. Tuyo sa Dios, gusto sa Dios nga ang tanang tao mangita kaniya. Buhat 17:26. Ug mo ni ang atong mabasa. 17:26 sa buhat. Gikan sa usa ka tawo gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawhan. Sa katawhan ug gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Iya nang gitakda ang mga panahon ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang puy-an. Aron mangita sila kaniya sa pamasin nga makit-an nila siya. Muna ito sa Diyos nga kita mamasin siya nga mangita ta nila. Mangita ta sa Diyos. So, simple kay pagkasulti. Gikan sa usa ka tawo gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawhan. Sa katawhan gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Iyan ang gitakda ang mga panahon ug ang mga utlanan sa dapit nga iyang puy-an. Aron mangita sila kaniya sa pamasin nga makit-an nila siya. Apan ang tinuod mao nga ang Dios dili layo kanato. Kay diha kaniya kita may kinabuhi ug naglihok ug nahimong mao kita. Mao na ang Dios inig sangpit makabati sa tanan natong gisulti. Makita niya ang tanan natong gibuhat tungod kay ang kasulatan nagkapadayag man nga ang tibuok kabuhatan gipuno sa Dios sa iyang presensya. Mao na nga walay mga butang, walay buhat sa tao nga matago sa mga mata sa Dios. Tinaw pa sa hayag sa adlaw sa untong tutok. Muna nga ang tanan natong gibuhat, wala tayo magpakaroon inon. Muna kaning gibasa nako. Kung ang bahandi mo'y makapababag, muna pagkalisod. Kay asa gani ang bahandi at tuwa man po ang imong kasing-kasing. Usa na sa gipasabot diri pero wala magpasabot nga ang tanang dato. Dili makasulod kay no amay sa mga sa gipadayag daghan man mga tao inila. Nagkalain-lain pinulungan bulok sa tao. Kana mga inila usa man mga kotahan man na sila. Nga mag-abot dito nga walay tao walay makaihap.
nagbarog sila tubangan sa trono sa nating karnero. Mo na mga luwas. Kay kanang ingon nga tambagi ang mga dato nga di magsalig sa bahandi. Kay ang bahandi dili makatag og kasiguruhan. Mo na katong tanan nga modawat ani mensahe. Hinumduman na to. Dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo makasud sa kingharian sa langit. Kung dili ka to lamang magtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga tuwa sa langit. Mao ni tanan gisulat ni siya ang kabubuton sa Dios. Aron masayran na to ang angayan natong buhaton. Kung mo nagitaga na ang gingharian nga puy-an sa iyang mga tinawag o pinili. Giun sa pagpili o pagtawag, pinaagi sa maayong balita, mao ni ang nagtawag o nagpili sa iyang katawan. Mao na ang mga mensahe nga ato ang mabati. Nga kinahanglan makontento ta sa atong kinabuhi kung saan naa nato. Mao na dili ta mabalaka. Kay kung inaana lang kanunay ang atong Ginoo na sama ra gyapon ta sa dili magtotoo. Kay kanang mga butanga mao na gitinguha kanunay sa mga tawo nga dili magtotoo. Mo na magsama lagi hapon ta nila. Mo na kung unsa ang atong nabati sa kasulatan, barugan nato na pinagi sa pagtuo, kay pinagi sa hugot ug ligon nga pagtuo. Patikan ta sa Dios paghatag sa Espiritu Santo, timaan nga kita iya na. Ug uban sa tanang magtotoo, ang Dios magpuyo pinagi sa iyang espiritu. Mao na ang kalainan sa mga tawo nga iya sa Dios ug sa mga tawo nga iya sa kalibutan. Ug mo na nga mahimo ng templo sa Dios. Ug mo na dili managsama ang templo sa Dios ug sa mga Dios. Ug mo na nga dili gyud magkauban ang kahayag ug ang kangitngit. Ug dili gyud magkasabot ang magtotoo ug ang dili magtotoo. Mo na nga pulos lalis. Pero ang katawhan sa Dios wala tuloy og lalis. Ang gitudlo sa katawhan sa Dios likaya ang binuang dulay pulos nga lantogi. Kay makapahilayo lang na sa tao ngadto sa Dios. Mo ni gitudlo. Mo na nga sama kanako nga makaatubang kog tao kaniadto. Kay hagiton kog debate ko wala man koy nakatunan ang debate. Ang ako lang nakatunan og unsa ang nasulat, mangutana lang kinyo asa man mabasa, mao ra man na. Pangutan-on ko yung asa mabasa, mao ra po na siya. Kay og debatehan ko, mo koy nakatunan. Mangutana lang kunyo asa man mabasa inyong ipanulti. Ingon ana ra na siya. Simple lang kayo, gaan lang kayo. Kung doon na kay pagtuo. Ang pagtuo nimo mo ay maghatag og gahom ug kusog para mabuhat nimo ang kabubuton sa Dios. Ug mo na niingon si Kristo kay kun wala ako, wala gayud kamoy arang mahimo. Wala nga atong ikinahanglan. Hupot sa kasulatan, basahan ni, dawata pinaagi sa pagtuo ug unsa ang gitudlo tumana. Ingon ana ang gipasabot sa tanang tao. Walay gipili na siya, buot sa Dios nga ang tanang tao mudawat ani. Kay dili siya buot nga dunay usa nga mawala kun dili ang tanan makakabot sa paghinulsol umubiya sa ilang mga sala. Tiban-an nato na nga ang Dios dili buot nga dunay usa nga mawala. Mo na nga tinuhaon nato ang matag usa. Sama kanimo nga nakabati mo na nga ako mag-awag nga isir niyo ngadto sa tanan niyo na nga kaila igsuon parente ginikanan. Para pud masayod sila ani. O makatunan la ang pagkinabuhi sumala sa kaubuton sa Dios. Kay sama kanimo nga ikaw nang magtotoo. Kanang imong pag-share ngadto sa imong mga kaila, ngadto sa imong isig ka tawo, dako na kay nag-ikatabang sa pagsangyaw sa maayong balita aron masayad pud sila. Kay mao nay kabubuton sa Dios nga ang tanang tao masayod sa kamatuoran unya moabot ang katapusan. Muna nga pag-abot sa panahon sa paghukom nga ang tao mabutang na dito sa mga dapit nga angayan nila nga mabutangan.
Kanang panultihon nga giingon walay pagbasol nga mahiuna. Gisulti man gyud na sa kasulatan. O bisan pa sa bata pa ko, madungog na ko na nga ulahi gyud ang pagbasol. Mo na mitabos tao. Nga sama kanimo karon nakabati ka unya wala magtagan. Wala nimo gihatagan og importansya. Mo na giingon nga ulahi na ang pagbasol. Walay pagbasol nga mauna. Usa lang kanang gihatag diri panag-inan kana sila sa ug kanang dato. Nga kitang ang tao og patay na. Kung nabutang ta dito sa kasakitan, ang atong hunahuna dili mawala. Ug ang tanan natong pagkinabuhi sa kalibutan naa sa atong hunahuna hinumdumi sa didto ka pa sa kalibutan. Mora na ang gikinahanglan nato nga kinahanglan pagtuo. Man, mauna na ang tuyo sa Dios. Hinumduman nato unsa kagamhanan ang Dios. Unsa ka maayo ang Dios. Gibuhat niya ang tao. Gisangkapan sa tanan sa ngayang buhaton. Gibutang sa Dios sa kalibutan ang tanan. Ug gipapilian kanimo. Ipapili ka sa maayo sa dautan. Mo na hinungdan nga kitang tao gitagaan ta sa Dios ug sa labutan aron makaila ta unsay maayo ug unsay dautan. Muna ang atong pagkinabuhi aning kalibutan. Ingon ana ug mao na gikinahanglan nga makat-unta og masayod kita sa kamatuoran. Og dili lang kukutob ako manghinaot nga kitang tanan karon nga kabati nini mao mensahe di kahinangop ninyo ni ug ako manghinaot nga ipatik di sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing ug una-una. Kay mao na kinahanglan magkapahinumdom matag mensahe nga akong basahon. Mao na moingon ko nga ipatik ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing ug una-una. Kay dili na ni mawalas tong una-una ug mao na magkabay nato sa matagal. Mahinumdom ta nga mao na ipabuhat sa Dios. Mahinumdom ta og unsay kalikayan. Ug ako manghinaot nga ang Dios kanunay maghari sa matag usa kanato aron mabatunan nato ang kalinaw sa kinabuhi. Magsangkap unta sa tanan natong gikinahanglan o maghatag unta kanunay kanato may panglawas. Ug sama sa gihapon ang kabulahanan maangkon sa tao. Kaya ang Diyos walay tinalbi o wala siya magpili sa kalidad sa tao. Kay kitang tanan ang kaluwasan alang sa tanan. Muna kung buot kang mabulahan, basa ang kasulatan o tumana. Kay wala na ilain gawasanan. O dili lang kukutob niya higala Florentino sa tira nga niya sa tagom. Manamil kanyo, may gabi ka na tong tanan. O hantod na po sa Lunes, magbati ko niya, makita ko niyo sa Facebook, ikan sa alas 7 nga to sa alas 8 sa gabi.